mga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutanan nining adlaw Pebrero 3 mao ang atong morning devotional nga naguluhan nakaplagan ni Bates ang kinalabwang reforma. Ug ang atong teksto makita sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13 nga nag-ingon, apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta diin nagapuyo ang pagkamatarong. Unang nahibalag ni Bates ang pagtulun-an bahin sa madali nga pagbalik ni Kristo pinaagi sa usa ka lokal nga ministro. Apan ang maong idea wala kaayo makahimo og daghang kauswagan sa iyang hunahuna hangtod sa 1839. Niadto nga tuig iyang nadunggan ang pagwali ni William Miller nga si Kristo moabot sa tuig 1843. Sa pagsupak ni Bates sa idea, adunay nagsulti kaniya nga daghang gigamit si Miller nga mga pahayag gikan sa kasulatan aron mapamatud-an ang iyahang punto. Wala madugay mitambong si Bates sa usa ka Adventista nga serye nga mga katiguman ug hilabihan niyang kahibulong sa pagkahibalo nga bisan kinsa ang makahatag ug bisan unsa nga butang bahin sa panahon sa pagtagna sa ikaduhang pag-anhi sa manluluwas. Sa iya nga pagpauli gikan sa una nga tigom, nagpamatuod siya nga mao kana ang kamatuoran ngadto sa iyang asawa. Ang sunod niya nga gibuhat mao ang pagbasa sa Evidence from Scripture and History of the Second Coming of Christ about year 1843 ni Miller. Gidawat ni Bates sa iya nga tibuok kasing-kasing ang pagtulun-an ni Miller. Sa ingon, nahimo nga una sa mga nahimong Seventh-day Adventist nga midawat og gisalmot sa kalihukan sa Millerite Advent. Niadto nga punto, gipangutana siya sa iyang mga higala ngano nga wala na siya mitambong sa mga tigom bahin sa pagpugong ug sa abolitionista nga katilingban. Ang akong tubag mao, iyang gisultihan sila nga ang pagdawat sa doktrina bahin sa ikaduhang pag-anhi sa manluluwas akong nakaplagan nga igo na ang akong tibuok panahon sa pagpangandam alang sa maong hitabo ug sa pagtabang sa uban sa paghimo sa sama. Ug ang tanan nga modawat niini nga doktrina kinahanglan mahimong mga magtutudlo sa pagpugong ug sa pagpawala sa pagpangulipon. Nagpadayon si Bates sa pagsulti sa iyang mga higala nga daghan pa ang mahimo sa pagbuhat diha sa tuburan sa problema. Gani ang mga bisyo nga gitinguha sa nagkalaing-laing mga katilingban sa reforma sa pagwagtang mao ang resulta sa makasasala nga pagkinabuhi. Apan ang pagbalik ni Kristo mosangpot ngadto sa kalit ug bug-os nga pagwagtang sa tanang daotan. Busa ang Millerismo mahimo alang kang Bates ang kinalabwang reforma. Nakaingon siya sa panapos nga ang hugaw nga katawhan dili makareporma sa kahugawan. Ang pag-anhi ni Kristo mao lamang ang tinuod nga permanente nga sulbad. Gikan sa sinugdan, si Bates nahimo nga mahinungdanong pangulo sa Millerismo, nga mao ang usa sa 16 ka mga tawo nga nagpatawag sa nahaunang panagtigom sa General Conference ni adtong 1840 ug mao ang nangulo sa usa ni adtong 1842. Kadto nga mga katungdanan nagbutang kaniya sa posisyon nga sa katapusan mao ang makatukod sa pagtubo sa Sabbatarian nga Adventismo sa ulahi nga mga bahin sa katuigang 1840. Gimanduan sa Dios ang kinabuhi ni Bates matag lakang ug mao usab kana ang iya nga buhaton alang kanimo ug kanako. Ang atong mga buluhaton dili pagdalagan sa unahan kundi sa pagsunod sa iya nga paggiya adlaw-adlaw. Magampo ta mga kapaglaom. Among dalangpanan nga Dios nga naa sa mga langit, dako namo nga pagpasalamat kanimo niini nga buntag kay ikaw ang
naghatag ka namo gininhawa, naghatag ka namo og kusog. Labaw sa tanan dako namo nga pagpasalamat nga ikaw tudlo ka namo nga magasunod sa dalan nga imuhang gusto nga pagasubayo namo. Akong ginaampo Ginoo na ikaw magatudlo sa among mga kapaglaom nga naminaw karon nga magkinabuhi nga mahimong mahisama kanimo kanila ug kanamo samtang kami nagapaabot sa pagpadayag ni Kristo nga among manluluwas. Ikaw magatabang kanamo nga among makinabuhi mareporma kini sama sa pagkinabuhi ni Ginoong Hesus nini nga kalibutan. Tabangan mi nimo sa among mga problema, tabangan mi nimo sa among mga struggle ug mahimo kaming magmadaugon sa matag adlaw namo nga paglawig nini nga kalibutan. Kay ang balaang espiritu tudlo kanamo, magagiya kanamo, magadasig kanamo kauban sa mga kapaglaom karon nga nagatinguha usab nga magareporma sa ilahang kinabuhi, nga magkinabuhi sila nga uyon sa imong kabubuton ug makahatag og himaya diha kanimo. Salamat Amahan nga panalanginan nimo ang tanan nga mga kapaglaom namo nga naminaw karon, mga kapaglaom namo nga adunay mga problema balatian, ikaw maghatag ka ng kasulbaran kay ikaw ang Dios mo'y amo ang tinubdan sa amo ang gikinahanglan. Salamat nga tubagon ni maong pagampo Amahan ang tanan isalig namo sa pangalan ni Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.